mga tiya, mga ante, mga angkol, mga tita, mga tito, sa ubang pa, mga langlong lang klase. Kadong mi karon sa Hermanos mga kahigala. We are traveling 70 kilometers to have a date. Dinner. To have a date. I'm having a date with my wife. We're traveling 70 kilometers to Hermanus. We're going to eat and then travel 70 kilometers back. Unless we stay over and do a little bit of YouTube. Sida pupo! Naglalis may kay. Sinabihan ko siya maglagay ng lotion sa skin niya ba kasi napaka-dry. When I was 20, I had dry skin. Now that how old am I now? 99. At 99, my skin is also dry. Ay, just Lord. First time nag-make up ko mga kahigala, oh. Yeah, Make beautiful. I forgot to put my makeup on, but I have a natural beauty. Okay, I don't need makeup, right? Nagpa-guwapa ko mga kahigala ba para higit sa muhat. I'm looking forward to having a beer tonight. I'm hoping to have a Tafel lager. If not, I'm going to have a Vintug lager. What's that, man? I don't know. It's beer. Beer. Oh my Hindi ko yan God. alam. Mao na ni ang Hermanos mga kahigala. Oh, nindot siya na lugar kung sa ato pa ni is naami sa Pikas Barrio. Pero usa ka oras pod ang among biyahe, medyo layo-layo pod no. Ning ari rami para mukaon og panhapon, inshallah ba di ay. Diri daw gikan si Banana sa una with her ex-wife. Napod sila shop diri. Akong ipakita ninyo taod-taod kung magsuroy-suroy nami sa iyang old shop. Iyahan ang gibaligya kay lagi nagka-problema, nag-away-away, long story, charot. Yan o, mga mayayaman ang muyo diri ang mga kahigala. Mahal kasi daw ang renta dito. Tapos nakita nyo naman na malaki ang mga bahay, no? Mostly kasi daw dito nakapuyo is mga puti. Kaya daw yung mga kuan diri ang mga tinda, mga renta or unsa pa dihang mga ubang nila lang is mga mahal. Kay pahimos lagi pud sila kay mga puti ang mostly na muyo. Yan o, napakalimpyo pud no ang ilang mga daan. Di ka kitag mga sagbot-sagbot og mga basura or sangani na diha. Nindot siya. So padong siguro may ani og dagat kay nakita naman nato ang mga kadagatan. Oh. Kay adto daw mi og waterfront. Dagat siguro kay waterman no, di ba? Yan. Pak sa paliko na may mga kahigala. Nakita na ninyo ang mga tindahan na anay mga pick and pie sa paning ubang mga tinda nila diri ah. May mga sininaan sa nini. O yan, kita na nato ang dagat. Liko na ta. Oops, liko na ta, liko. Sa guot na agianan. Yun o. So dagat today ta pa dong ani mga kahigala o. Kaya na may dagat o. Ito na ang dagat. Ang ganda. Wow. Kailan pa kaya tayo makatira ng ganito mga kahigala, no? Stilan. Kung wa ko ning ari sa South Africa, di ko makakitag mga ingani. Kay dito pa kung Dubai, di man ko maka gawas-gawas o makalaag-laag. Stilan ning matagaw ta ba? Diri na ko numi mga kahigala, diri ko numi dapita mga on. Pero mangita pa mi og parkinganan. Bayulin kay way parkinganan dito sa Pikas. O din si Banana naglibot-libot. Nga dagkong mga restaurant.
Mao nang nagpabook midaan mga kahigala kay daghan daw mo ari. Kay nice manggod si dyan lugar. Labi na og bag-ong uyab-uyab kindahay. Hindi ko diri magdit-dit. Diri ko naming dapita oh. Diri. So, ngita-ngita sa may og parkinganan kay wa pa man lagi may makita. Kay puro man puno. Nice dyan mga kahigala as in super like it. Nandito na kami mga kahigala. On the way na kami sa aming gibok nga restaurant. Ito yung place mga kahigala oh. Maraming tao din. Kada kong wheel mga kahigala oh, pastilan di ba ka ni mamaak. Baktas pa mi mga kahigala nangita mig asa ang among restaurant kay ladyo-ladyo pud ang among giparkingan. Kay nawa pud si banana og asa ra ni. Dapita. Daghan po nagdit-dit mga kahigala o. Tanawa, mga Muslim ang idaran. Nandito na kami mga kahigala no, nag-order na kami. Yan. We ordered seafood. Yeah. Tapos beer din. Maghubog-hubog si banana. No. Maghubog-hubog si banana ngayon. No red also. Only Ventura. Kay Valentine's man. While nag-waiting me sa among beer is magkwakwa sa putag video gamay no. Naay po'y nagkanta-kanta mga kahigala na stage nila kibali. Para ganahan ang mga on. Kaya na ang beer. Thank you. Thank you. And pour it. Dugay na dyan ko kainom og beer mga kahigalaan. Karon pa dyan ko kabalik. Pastilan lami ao. Cheers! Yagat na! I drink the Ventura, but not the. Lami kaayo. I drink the. Pulutan, popcorn. Nagutom na kami mga kahigala kasi hindi kami nag-lunch. Nag-board lang kami ng corn. I'm hungry. The beer's tasting good. Mahiya ako mag-vlog mga kahigala kasi ang daming tao ba, mga puti. Magtingin-tingin man sila sa akin pag magtuktok ako na hindi nila maintindihan. Ito na ang food namin. Oh, seafood. Gabi na mga kahigala, nandito pa kami. Yan, inom-inom pa kami. Hubog-hubog pa kami. Yan mga tao, mga kahigala, hindi pa umuwi. Yan. May mga spray sila dito ba? Each table. Nagbaktas-baktas muna kami mga kahigala. Magtanaw-tanaw kami kung ano ang gandang mga view dito ba. Kay medyo natagawan. Nga nakagawas nami o gabi eh. Kay dugay-dugay na ba pud may kagawas o gabi eh mga kahigala kay nag-lockdown. Ito ang shop ni Banana before mga kahigala na mayaman pa siya. Oh no. Na-miss niya. Aray, aray. Oh my God. Shit. That over there was my friend Corey. That stays in Amanus. He had a shop over there. And we used to walk across and I used to stand there and smoke with him. Yeah, but you miss your shop before. This is my shop. It was my shop, but it was clothing then, okay? Yeah. The door, everything is the same. Yeah, and then what happened? Secret. Long story. Uy, nasa pindol man ko kanahan balagi ni ngit-ngit ba. Aning tiguwang na ta mga kahigala nga upat natong mata dito ta kadyo ka kita. Uy, Ginoo. Ito ang ilang lungsod kibali mga kahigala. Maliit lang siya, pero nice. Yan oh. Napay nag-inom-inom mga kahigala oh. I think mag-close dito is 9 o'clock or 10. Pwede na ka maglangoy-langoy diha, mahal. Aray. Nahubog naman ko.
How I wish na maka-stay kami sa ganitong bahay. Pero hanggang pangarap lamang. Pauwi na kami mga kahigala. Mag 9 o'clock na sa gabi. Hey, we're out, really, we're out on a date, Wow. Thank you, mahal. On a date with a hot chick.